Sa mutuo mong sa dili no daghan ang nagkabulag gumikan sa relihiyon. Ring lain-lain ang Yes, pagtuo. Siguro sa kung tan-aw aning babay basin og wala niya nahisgot sa iyang sulat pero feeling nako ati Will lahi-lahi isla relihiyon. Kay sa uban mangod nga religion, labi na sa mga Catholic no, blessing karadyaw para sa ilaha. Kining panag-ipon nga gikasal or nabunyagan ang mga bata. Alabi na ka ng, di ba, pag kay mga bago na mga gamit at iwil, pablessingan, di ba? yes, So, oo. dako kailang pag-value sa ingon ana. Pero, napoy uban mga kaigsuunan, nga lahi ang ilahang mga karakter, lahi ilang mga batasan, lahi ilang panghuna-huna. So, siguro mas gana untang napalapdan niya iyang sulat kung lain-lain ba sila relihiyon or lain akong duda at iwil, basin kung minus nan love sa iyaha ang iyang partner. Imposible man Isasab kintahay. na Ate Flor, isasab na nga mga factors, no, Imposible hinungdan. kayo na mo ang babae mo yung balibad ng kasal nga ang uban pa gani mo na gipaabot, 'di ba? Yes, oo, oo, mostly sa babae mo Mm. pa'y magkarakara nga Yeah. magpakaslan apan kining atong kuan karon ang ayahang kapikas o ayang ka-live-in partner Mm. magdumili. Yeah. So tuloy akong gilantaw Ate Will, it's either relihiyon, silang tinuuhan, ikaduha minus nan kulang nan love ang iyang partner. Ikatulo, na-adapt na niya ang kahimtang sa panahon karon na ipon na lamang, way kasal-kasal na mga bago karon, di Yes, ba? murag mo manggod na Oo. karon ang trend sa Mm. society Ate Flor, no, nga magkuan na, no, mag-live-in. Mm. So ana ang mao siguro yung mindset sa Yeah. kuan ato iyaha, Mm. iyahang ka-partner. Uy, or basin na nila gihanap ang babae at Will, basin ang hanap, basin og pobre na atong letter sender, tapos murag dili pa siya ang kanang kuan ng murag dream guy sa babae. Wala ta kay balo no, pero ang ato lang di doon sa letter sender karon, kung unsa man ang galing, pangutan na imong partner para dili na ka maghula hoop sa imong una-una. O imo siyang pangutanon kanang heart to heart ba ino nimo na murag sa vlog no na ayaw ka suko ha nara ko'y pangutanan sa imo badya di ka man mangaway. Nara ko'y pangutanan sa Yes. imo unsa man gyud imong rason nganong dili man ka magpakasal sa ako. So at least man lamang makatulog na siya tarong nga mao di ni rason nganong di siya magpakasal. So mas maayo siguro no imong istoryahan pag maayo kay para Yes. magkasinabot na mo. Kay wala man gyud ko ato, mo na giingon nga communication is the key. Mo nay makatabang og sulbad sa mga problema. Labi na gayud sa atong kuan karon ka partner kay ang iyahang partner kay murag siguro mo nay isa sa ako malantaw nga kulang siya og ugma or kuan lang no napugos lang siya pagpakig-ipon tungod kay kuan siya no kanang naa siya heartbreak or i-charge po nato Ate Flor sa atong society karon sa atong mga kabatanunan kining mga millennials dili na gusto magpakasal dili na gusto magpahikot. Yes, kay nga no namangoy mo na naambutang sa ilang hunahuna nga ang tao kuno walay forever. So, magkasal man og dili, mas dako na hinung kung gastong problema kung na nang kuan ano magkabulag na kay kung kasal ka dako na kag kuan gasto sa annulment or divorce or unsa pa inyong buhaton mga legal separation. So, dako na mo kayo gasto umadugay na. And then ang kuan kuno Ate Flor, ang ato nag-evolve ang atong pamaagi sa marriage karon murag ang mga kabatan-unan dili na gusto og commitment. Di na mo pahikot. Yes, so inaana ang siguro Carlet inaana ang mindset sa imong partner. Siguro and then sa kuan pa Ate Flor, kuan po siguro ang ilang family medyo na ay kung ano na ay conflict. Incompatible ni sila sa Oh, ako tanaw at yes, Will. sa ila family na ay kuan conflict kay wala man kunoy tinagdanay sila sa ilahang lugar Mm. ug murag inaana sa Ate Flor no ka ngano ka na kung sa inyo pang lugar mo nag-uban murag di mo kaila murag walay tinagdanay pero mag-abot mo dito sa laing lugar mura na mo ka nang very close na Oh, kaayo bisag way kontrapartido ba ni sila Ate Will? yes, so isa pod siguro na no nga rason nga nung di mo pakasal ang babae or si Eva sa imo tungod sa pamilya nga mga conflict kay isa man sab na nga makahatag og kuan makahatag og rason nga di mo magkaangay or di gihapon mo magka
kung ano magkasinabot sa unahan kay kining mga intrigues gikan sa in-laws. So kay wa ka na angay or unsa ba nga di ka madawat sa ilang pamilya. So naglikay na lang ang babae nga maay pa lang wala di na lang magpakasal kay mura manggihapon magkabulag sa unahan mo dako ba ang gasto. So inana kung ano Carlit ang akong kuan ikahatag sa imo nga pamaagi kung unsa imong angay buhaton. Number one, pag ihalad sa Ginoo ang imong problema no pag-ampo alang sa inyong kuan nga masakses ang inyong marriage or bisan wala pa mo'y kasal karon apan mo abot ang panahon nga siya nay mo-offer ang babae nay mo-offer nga magpakasal mo kay daghan mang nahibaw anak ko nga nagpakasal nga mga senior na nga unya nga minyo na gani ilang mga anak nagkaapo-apo na sila and then ayha pa na sila nagpakasal pag dagko na ang ilang mga edad siguro diya na nila na-realize nga mas maayo gid ay ang naay blessing sa simbahan no? Labi na kong mga Katoliko and then murag kung kita pod ati Flor babae naputay ang atong gusto nga makapakasal ta kay tungod mahimo kang legal wife or makasunod pug kano na mga inheritance sa mga lalaki sa inyong anak so naa siya'y kuan claims or naa siya'y sunod sa iyang amahan. Pero Ate Will, kung dato pa ning lalaki, dugay ra. Dugay ra gipakaslan. Yes, inaana no. So mo nagiingon nato nga mo bari pud ay Ate Flor ang atong kahimtang. Sa status, oo. Yes, oo. So nakoy ika hatag nga gikan gid ni sa study no according to experts sa karon why kuno nga dili magpakasal ang usa ka babae o lalaki sa sulod sa kaminyo. Number one, sa karon na ha, true kung yan sa atong gibasa sa atong pag-search ni ingon nga number one, living together is more common and widely accepted. So nagpasabot nga dawat naman sa atong society. So mo na lang atong buhaton magkuan na lang siya. Mag-live in na lang or mamahimo na lang tang kuano common law husband or common law wife kay gidawat naman sa public gidawat naman sa una kay mura man kag kanang kanang nahihimuon kang sumsuman murag nga mga kuan mo mga usa pay term ana Ate Flor kanang walay immoral oo. So ana sa pagkakaroon dili na so mo na nga magdaghan nang mosunod. So number 2, na Ate Will. weddings are expensive. So kung kuno ka magpakasal ka sa church, di pa igo ng imong 200,000 or 50,000 ba pinaka-less. Kanang murag wa na ra ba karoy kuan kanang say ordinary wedding murag akong makita pero may oras na espesyal. So maglisod tahon og plano ang mga kung ano walay kaya and then mo adto na lang gyud ta magudaw na lang ta sa kaning mass wedding kay medyo libre. So inaana na lang muna ang atong buhaton. Number 3, unmarried na children women are happier. So ang dili ko no kuan wala ka naminyo or childless woman happier kuno i-compare atong daghang naminyo ka nahikot ka and then daghan kag anak so siguro in reality di pod murag dili pod tanan una poy namin niyo nga daghang anak nga namo happy pod Ate Flor kay dili man tanan nga wala ang uban pod childless kay unhappy man pod sila so mo lang ni pangagpas no sa expert karon kay mostly ang mga kuan childless or mga bisag asa man gud makalakaw no walay mga babag so ug ikaw pod single so bisag asa pud kapaingon walay mo hikot sa imo walay imong kaworihan nga dugay ka mo uli or asa kapaingon kay wa man kay kabalakan. So number 4, marriage isn't necessary anymore. Uy, mo kuan ka ani Ate Flor mo mo affirm ka ani. Sa ilang siguro, Char. Oh, yeah. So sa mga western country siguro no marriage isn't necessary anymore. So as long nga magkasinabot mo siguro so pag human og di na so biyaan inaana na siya so modernize Praktikalan. so, yes so number 5 modern family isn't just a TV show so murag kuan ba murag kanang okay na pareha sa una nga kanang mga conservative family nga gusto gyud nga ipakasal gyud mo dayon bisag kuan ano bisag unready
Musag wa pay mga buot ipakasal kay unsa na dili na kaputli or na hilabtan na imong anak, mga ina na ba pugson. So dili maayo ang resulta. So number 6, you're afraid of getting divorced or separated. So mo ni gi statement sa kalibin partner sa atong letter sender karon nga magkasal man kuno og dili kung magkasinabot magkabu kuan dili magkabulag kung dili magkasinabot so pila ray pag etsapuera or biyaan kay wa man magkasal dili kawilihan wala kay gasto kay anytime mo gawa siya sa iyang kuan iyang lungga. So inana no ang mindset sa atong kuan mga mostly sa mga millennials daw karon madlok nga magbulag ra sa unahan. So last, you don't believe in it. So dili ka motuo nga ang kami niyon kuan sagrado kay wala man na sa ila na karon murag dili wala nagikuan ati Flor wala nagi entro o hatag nga sa advocacy nga ang sa mostly sa mga kuano mga praktikalan nga mga tao murag nawala na ibili ang kami noon. Pero sa simbahang Katoliko or sa lain nga mga uban nga mga pagtuo sagrado gihapon ang kami noon. Kay ato man ang nasunod murag sa atong culture o tradition. So inana mao nga ikaw Carlit so ang imo na lang alam-alaman ang imong partner nga unsay mga problema imo siyang uyunan hantod nga madala ra ang iyang huna-huna no madala ra siya nga musugot na siya nga magpakasal mo. So mga ka-feelings sa unahan na ato nang basahon ang inyong mga greetings, shout out sa mga maayong ideya nga ika-share sa among topiko duha ni Ate Flor karon sa kinabuhi sa atong letter sender. Ato nang basahon mga ka-feelings ang atong napiling quotes for the day gikan sa sulat ni Franz Sober. So nag-ingon, happy is the man who finds a true friend, and far happier is he who finds the true friends in his wife. So atong pahalapdan kini Ate Flor kining atong napiling quotes for the day nga atong masabtan no about sa kami noon. So mga kaigsuonan no, namanggoy partner mga kanang banag asawa na kadugayan ninyong panag-uban gumikan sa inyong closeness mura na mog friend di ba kanang mga pero mas malipayon daw ang mga kalalakinan kung ang ilahang feeling nila na ang ilang nabagtan na mga friend or ang ilang wife na bitaw nga ilang na partner na mahimo nilang higalangan naman Ate Will kasagaran man gud na mag-iban karon after pila ka years kung nag-uban kamo sa usa ka bubong usa ka pamilya. How come nga imbis nga maka-build ka mo ng closeness, mahimo na nung layo, di ba? Kabantay mas mga asawa pag mangutang, ayog saba sa kumbana. Oo, ayog saba sa reality kumbana. nga, Flor. Oo. Kay masuko man ang bana kung makasayod nga nangutang ang Oo, asawa. so amo dyan ang mga lalaki po dati Will, pag manabong or magsugal, ayog saba sa kong asawa. So, nawala na ba as kaning imbis nga dapat mag-unite mo duha, kanang naamoy common bitaw nga kanang murag Purpose. inyo Oo. purpose ang nahitabo hinon wa na lami ang inyong relasyon kay isig sikreto mo sa inyong kaugalingon so swerte kay ang mga lalaki or mga bana karon no nga magkadugay inyong relasyon magkatamis gumikan kay kamoy masumbungan unsay problema nila dili kay mahimo na namong kaaway. Yes. Oo, dili na to i-prevail tong naabitaw sa ilang mga statement Ate Flor nga kung magkadugay ang kami niyon mura nag-igsuon ang feeling murag mawala na hinuno mawala na ang meaning sa inyong kuano pagkakopol. Mas gana sa batiwil na kanang pag partner manggod mo either kasado or dili na makasumbong ka kay ang mga lalaki manggod minus sila makahandle ng stress sa ilang kaugalingon. So mas gana gajud kung maka-open up ka sa imong partner sa imong gibati, sa imong problema ug uban pa swerte kaayo mo kung makabaton mo ng partner na mga babae na ingon ana. Yes, and then the best pud no imoon sa mga couple nga kamong duha ang magkasinabot nga mo go pud mo og mga mga organisasyon nga malig-on ang inyong mga relasyon no mohimo mga naay mga bati na to nga mga kaning mga kuan Ate Flor mga maayong
mga maayong kaning sulon o mga buhat. gawi, mga Oo, sulundon, oo. oo, nga mamati ta sa uban nga nganong sila lig-on man o wa may panag-away sa ilang family murag loving permi. So mo nay dapat nato no nga atong silang sundon ko unsay ilang ginabuhat sila atong himuong model. Mm. Kay kung ang family good nga ang magtiayon nga mag kanang sukwahi ang inyong mga gusto or inyong mga kuan purpose, so di mo magkasinabot. Dili mo compatible. Yes, dili mo compatible ana. So mas maayo nga ang haligi sa pamilya mo'y mag-una Mm-mm. paggiya sa asawa nga siya yung mo guide at Flor kay Mm. nga kung unsay ilang angay buhaton nga malig-on ang ilang pagpuyo. Kay kung ang asawa mo'y naman asawa mo'y magdala murag dili dili mo prosper kay kasagaran good mga bana medyo kuan sila kanang mo nagingon nimo nga weak. So dali ra ma kung ano Dili ra ma-stress. yes, Oo. dali ra ma kahapangayo o makakapangita og pamaagi o nga kuan makakita og rason nga dali mo lihay Ate Flor labi na ning naay mga May mga kuan na, tinaguan. nay mga tinago nay mga bisyo-bisyo gamay. Pa-remind lang to ta sa mga labi na mga sugarol karon no kay nako nabalitaan na ti Will. Baguhay pa lang nga nagkabulag gumika na ning sweltres. Aroy. Ani daog baga ang isa ang partner ni Jan tapos wala siguro nag-share sa ija partner o amo jo gigikanan sa ilang away. Dito ra ka siya nahibalo nga nakadaog na sa friend sa iyang partner. So ato amo hinungdan sa ilang away nagbulag noon sila. Gamay ra kaayo Karon na ang nga si Mana, hinungdan, Ate. Ate Flor. So mo na insak ang magtiayon dapat no walay kuan Ate Flor no Open dapat. open dapat Oo. kung nakadaog ka di anong di man nimo Hating kapatid. Oo, insakto na Ate Flor ng inyong gibuhat no nga hating kapatid. Para way away. Yes, kay aron kuan nga walay duda sa asawa or sa bana walay kung mo unsay imong buhaton so paybawa ang imong partner. Kay mo nay atong mo nay atong kapasikaran nga diha nga mo build ta o strong tay sa atong pamilya. Yan. So labi na ang atong mga anak nga malantaw nga kung gasigir tag-away so dili maayo nga panig-ingnan sa atong pamilya. So karon mga ka-feelings mupadayon ta sa pagbasa sa atong napiling Bible verse for the day. Gikan sa Proverbs 3:5 nag-ingon, Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. So, mga ka-feelings, nagpahinumdum na usab ka nato ang Ginoo. Pinaagi sa iyang balaang pulong nga nagtudlo ka nato nga dili nato sundon ang atong kaugalingong huna-huna ang atong mga kaugalingong pagtuo nga pinaagi sa pagpasigarbo nga kita gamhanan o diri sa kalibutan. So ang Dios ra gyud ang nakahibalo sa unahan sa atong kinabuhi. So ang maayo natong buhaton nga ihalad nato sa Ginoo ang tanan natong mga plano ug desisyon kay siya man ang nagkontrol sa atong kinabuhi. So mga ka-feelings kung mahimo lang no atong pangayoon sa Dios ang iyang mga panalangin sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. Ug maura to nga ako nga ikapaambit sa atong Bible verse for the day ug atin sa sunod nga mga adlaw sa atong panag-uban-uban ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Flor. Og kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.